Wala ba ya si ate dire? Oh my goodness! Nagarit baka si Rins bay. Apik. Nagana lang magdaot ng taon ani eh. Apay. Hindi na mawawang ani. Ay, kani. Berarti naman inita long. Be! Uy, unsa man be? Si Rinsoy bitaw be? Kakita ka? Kay, ang kabaw dito, wapa nang hipos to. Na, nag-computer na po to. O wa to sa computeran, basig na may sita to kabila. Na, yata yun ang bata. Patigin ng adarita ba? Uwa gito sa computer, alto gito ilabila. Ako na lang hipos sa tong kabaw be. Ikaw na siya bahala dari oh. Kay wow, perti nang inita. Unsa nang urasa ron? Ato sa ko, ikaw sa bahala dari. Sige, ako rin bahala diri ah. Bantay-bantayan lang to si Rinsoy sa Prince Kalsada. Kay basig makita na to nimo dito. Oh, sige. Napaka si Bila dira boy. Ang tuon ako be. Daw leon daw nako be. Giyatay wala man boy. Istingan daw nako. Bila. Wala ba ya si ate dire? Oh my goodness! Apiti ba? Yati ni si Bila. Naman ni Igsoon. Lakaw man si ate Rins. Aw mao ba? May rabudoy. Ano yung pangalan ni mo? Si Monique day ko Rins. Yati lami agis mga iloy. Yati basig malimtan ako si Bila ni mo. Wapa mo Monique Bila bay? Monique, pwede ko makadawaw ni mo Monique? Walay problema Rins. Basta wala lang si ate. Adarit baka si Rins bay. Ay pag meritis ha, tinarong ba niya ko ah. Ayaw patuloy ako mga Rins. Bad man ka oy. Yate, badjat good ko ani ba? Uwiun ako be. Monique, bulakaw sa ako ha. Nako'y surprise sa semua. Sige Rins, paabot ako. Ens! Ay, naunsa. Wa pa man naghihipos ng kabaw. Asa ng butong bata ato? Para to diri sa unahan ba? Paano ako dire? Uy! Naara man day ka diha. Wa pa nahipos ang kabaw ba? Unsa man ay mo nang lubi? Pasensya sa ka pa. Kana ako'y dalanan eh. Yati, badluna dyan yung bata. Uy, asa na bugato? Pati yung adarita ng bata. Monique, mau ni surprise si Mua oh. Ni dili ko na oy.